Maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo no nga nitunga ra gyud si Haring Adlaw og nindot kini siya nga panahon og kita karon magaduol sa Ginoo diha sa pagampo. Amahan nga labing gamahanan dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Kami imong katawhan nagahiusa sa pagday kanimo. Daghang salamat kay ikaw naghatag ka namo kahigayunan nga makadungog ug makasabot ug makatagamtam na sab sa imuhang matamis nga pulong. Tabangi ang matag usa amahan nga madawat gayud ang kamaturan uban sa malipayon nga kasing-kasing ug andam sa pagtuman niini. Ginoo, tabangi usab ko nga magasangyaw si moang pulong nga mahimo kining klaro ug tataw sa matag usa. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Padayon na kita no, ato nang ipadayon ang ato ang series sa Book of Ephesians sa pila ka semana no nga nag-break ta. So, nanata sa chapter 5 no, actually, ato lang ipadayon ang mga nahibilin yung mga bersikulo sa kapitulo 5 ang ato ang tagaan og pagtagad karon kining Ephesians chapter 5 22 to 24. So, pabor ni siya sa mga asawa karon o kanatong tanan. Okay, kamong mga asawa, kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong kagulingong mga bana sama ngadto sa Ginoo. Kayang bana mao ang ulo sa asawa, sama usab nga si Kristo ulo sa iglesia. Siya mao ang manluluwas sa lawas. Sama nga ang iglesia masinugtanon nagpasakop kang Kristo. Sa ingon usab niya na ang mga asawa kinahanglan magpasakop nga masinugtanon sa ilang mga bana sa tanang paagi. Mao kana ang pulong sa Dios ug hinaot nga ato kining dawaton nga mao gyud kini. Salamat sa Ginoo atong December 2022 nagsaulog kami sa akong asawa sa ikapito no nga namo nga tuig sa isip magtiayon no reminiscing the moment no ang mga dekorasyon na pang Christmas kayo mo nang gituyo namo kay wala namin na problema og decoration di ba taw nindot no ang kana bitong panalangin bang makakaplag kag asawa? Lahi ra gyud ay. Lahi ra gyud nya matod pa sa Proverbs, matod pa ni King Solomon. Muni yang ingon. Panultihon 31:10. Kinsay makakaplag og usa ka maayong asawa? Siya bililhon kaayo kaysa mga alahas. Kay pila nakatuig na mong kami nyoon, unya na mga nangutana, oy, nakabalo sila nga si Bina, ang ako ang asawa, ug ingon gyud sila, jackpot kining tawhana. So naka-jackpot gyud ko, kay sakto rin mo agree gyud ko, sa panultihon, bililhon pa kayo sa lahas, napoy nagingon nga, mura daw kung nakadaog og luto. Tinuod. Kay ingon ang pulong sa Ginoo nga pabor man dinhi. Siya nga kakaplag og asawa, nakakaplag og maayong butang. Makaangkon og kahimuot gikan sa Ginoo. Dili na ako sa pangutanon kung sayang feeling nga iya kong nabana. Basta ako boto sa giagri ko sa uban, jackpot. Para katalaan ninyo sa unya, sa feeling. Pero I believe napanalanginan po siya.
gauros-uros ang iyang pasalamat sa Ginoo. Amen? O salamat po ko sa Ginoo kay special kaning buntaga kay ang akong duha ka kanang pinanggapot sa kinabuhi no, akong mamag papa o akong mami ug daddy, no, akong in-laws na karon, Mami Flor og si Daddy Sidro. So first time kining nahitabo nga ang duha ka parisan nagmusaksi gyud ni ron sa ako ang pagwali sa pulong sa Ginoo, and I believe na ni sila pod aron makadawat pod og panalangin diya sa Ginoo. So ato ni sugdan karon, wailangan ang hulagway sa Kristohanong asawa. Now atong nasabtan sa Book of Ephesians no nga nakadawat kita og dakong pabor sa Dios. Nga kita yang gipili no. So, wala pa namugna ang kalibutan nga mahimong mahisama no makabaton og panalangin, mahimong masakop siyang hingarian diha kang Ginoong Hesus. Og kita giluwas ra gyud pinaagi ra gina sa grasya sa Dios nga ikaw mituo misalik ang Hesus tungod kay ang Ginoo nang lihok sa imong kinabuhi. Og daghang pang mga panalangin nga imong nadawat nga kita usab matud pa sa Book of Ephesians nga kita naanatas kahayag no. Naanata nga tungod kay si Kristo nga tong Ginoo maluluwas siya kahayag tungod ni ana kita usab nga maglakaw diha sa kahayag. Okay? O karon muna ni mga practical nga bahin daghan gisgutan si Pablo karon sugod karon og umabot pang mga bersikuloha gitagaan og lahi-lahi nga mga practical nga kanag yung command no usaon gining pagkinabuhi ang anaas kahayag kay diha sa Ginoo. Karon iyahang gi-specify kining mga asawa. Now aron nato ni masabtan kinahanglan nato sa kini atong sabto ni mga pipila lang ka punto no nga atong isgutan karon. So una kinahang ang kamahinungdanon sa pagpasakop. Nganong essential man gyud sa asawa nga magpasakop gayud sa iyang bana. Nya klaro pag kay sa bersikulo nga magpasakop nga magmasinugtanon. So ana giday when you submit to your husband kinahanglan na willingness to kanag yung obey and kanag yung ginatawag nga dili lang sa action kundi ang attitude involved ni ana ato pag ginang maisgutan. Ingon dari no sa verse 22, kamong mga asawa, kinahanglan magpasakop kamo. Okay? Nga masinugtanon sa inyong kagulingong bana. So, klaro kay na, nahitabo na siya, di ba? Diya sa kaminyoon, nagpasakop ka, ni say yes ka, pati po ng bana. Once nga you submitted yourself to your husband, kinahanglan na apod ang attitude of kanag yung masinugtanon. Now, kaning word nga submit, no? Sa New Testament, okay, ang pulong niya na ang pasabot niya na is under or kining ginatawag to arrange, no? So muna siya ang pasabot niya na ato pa yun siyang maisgutan no nga ang kanang word nga submission or submit, ang Greek gikan na siya sa Greek military term to arrange or troop division, no? Naay commanding in chief, naay mga sub niya nga mga ginatawag nga mga opisyales under the command of a leader. Sa non-military, di man ta military tanan rin ba mga retired akong papa retired army. So it was a voluntary attitude. So ikaw mismo, no, maog yoy willing mo give in ka sa imuhang kung naanad ka nga ikaw gyud ang matuman sa dihang ikaw as babay nga naminyo mo give in ka sa leadership sa imuhang bana. Mo cooperate, mo assume og responsibility, mo carry sa burden. So inana gidi ay ang pulo nga submission, no?
O mas maklaro pag diri, no, according sa New Testament Greek lexicon, to arrange under, to subordinate. Willing ka nga magpaubos imong kagalingon, humility, kay imong gi-recognize nga naa kay leader, naa ay head, to subject or put in subjection. Okay? To subject oneself, ang buta-sabot anak, willing mutuman, to submit to one's control, to yield to one's admonition or advice. Okay? To obey, be subject. So munang pasabot dahil sa submission. Submit ang gisgutan no ni Paul pagpasakop nga masinugtanon. Muna ang pasabot nga na. Now, kinsa man gini nagbuot ani? Murag tingali ubang mga asawa, murag mutaas ting kilay, ha? Kang kinsa mga otoridad. Way lain. Ang nagbuot ni ana nga mao gyud ang labang makagagahom. Ingon ang Mateo 28:18 nga si Jesus miduol ug ingon kanila sa mga disciples, ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako. So si Christ ang supreme authority, sovereign one. Okay? Si Christ, og tungod kay siya labing gamhanan sa tanan, siya nagbuot kinsay iyang piyalan og otoridad. Okay? Mo kanang gisgutan po dari sa Romans 13:1 and 2. Ingon na kinahanglan ang matag tao magpailalom sa mga anas kagamhanan. Kay walay kagahom nga dili gikan sa Dios. Subot ta sabot ang tanan nga namugna nga authority. Kana siya nga otoridad, dili na siya aksidente nga nitungha or tungod kay unsa man kun dili pagbuot na siya sa Dios. Pagbuot na siya sa Ginoo, no? Og mga anak gipahimutang sa Dios busa ang nakigbatok sa mga anak sa kagahom. Misukol batok sa tinukod sa Dios. So kung mingon ka nga, I disagree. Di ko magbuot-buot yung kasi imuhang gusto kay tingali paglantaw nimong naong palangdaan murag dili angayan. Ya pagpanami nimo ako ang mas mga angayan. Ang imuhang gikontra niini, ang imuhang nakigbatok ka sa tinukod sa Dios. Gi-question nimo ang pagbuot sa Ginoo. Yo timan ni kinahanglan sabto nato kung kinsa ta kita ang created being, gibuhat tagikan tas lapok. Ang Ginoo mo'y creator, so bot pasabot siya ang adunay say sa kaato ang kinabuhi. Amen ba na? Mo gina siya. Kinahanglan mulugar ta kung asa ta giplastar sa Ginoo. Karon, nasabtan na to nga ang tanan authority gikan sa Ginoo o kanang headship sa sabana nga maisgutan sunod Domingo. Gikan na siya sa Ginoo. So busa, kamong mga asawa, gibalik na po, kinahanglan magpasakop nga masinugtanon sa inyong kaugalingong bana sama ngadto sa Ginoo. Kinahanglan sabton gina nato nga ato ang pagpasakop sa inyong bana. Nagpakita po na siya nga ikaw po di ay nag-reflect sa imo pong submission sa Ginoo. Okay? Kaya ang Ginoo man, ang authority, niya nituman ka sa sugo sa Ginoo, sa giplastar sa Ginoo, mas nga nisakop ka sa imong bana. Nagpakita po day na nga ikaw gid ay nagpasakop usab diha sa pagkahari ni Hesus sa imong kinabuhi. Unsa ang gisgutan sa Biblia? Ang bana mao ang ulo sa asawa. Leadership position, siya ang ulo. Pero ang uban, ulo lagi, pero ang asawa mo'y
liog. Palingi ko asan. Wagin tayo mabuhat ng ulo. Kaya na may liog. Moing nila. Pero di na mao klaro kapag pasabutan na ang ulo gyud ang bana. So kamay tingali mo riak ka. Tingali mo taas imong kilay. Murag di kumuyo na ng ulo ang bana gyud. Ana tingali ka. Kay murag lahi ra gyud kung ako gyud ulo. Ana tin. O naanad na ka nga ikaw ang ulo. Okay? Nga pero kinahanglan sabto nimo ni. Sabto nato ni pagtarong. Okay? Now tingali ang kuan sa asawa, sayon raman nga mutuman sa ulo basta ang ulo kuan kining may kanang ganahan ka ba? Or tingali ang yang karakter, yang karisma mo, yung sunod ko kay nagitingi say leadership nga capability, murag kakuan sa pamarug pa lang daan, murag ikaw makita niyo makasubmit juga or tingali sa yang kinaiya murag ganahan juga mo submit, magpailalom. Okay? Or tingali kanang lalaki or kanang bana nga matipunog yun. Muna nga magpailalom ka or tsada ang pagtagad nimo muna magpailalom ka. Sayon raman pastor mo submit sa bana basta kuan kanang buutan masigali buutan dahil gyapon ganahan galig submit. Okay, ingon ang pulong sa Ginoo. 1 Peter 2:18. Klaro man gyud kay ni. Kani sa ang context ani is kaning ginatawag master relationship to slave. For the same gyapon ang principle nga makuha na ay ulo na ay subject. Kamong mga ulipon, tumana ninyo ang inyong mga agalon in context sa mga Kristohano nga mga servants. Tumana ninyo nga agalon nga may kahadlok sa Dios. Dili lang buutan nga agalon kundi hasta usab ang mga unsa ngilad ug batasan. So, pastor, wala niyo kakabalo sa kong bana. Kung naapala niyo ta ka, pastor. Grabe gyud. Murag di niyo kaganahan. Nausa man ang pulong siya. Apil din na mangingilad ug batasan. Nya usa wag gitay lusotan pulong man is Ginoo. So, dili ni siya kani butag naong mati gentle. Kani ganahan ko sabi, uy, sumani na timingan man gido. Kani pigid ako nabana da. Di ba ni mo sa una? Ano nausab man ni kalit? Di gapon klaro gyud pulo sa Ginoo kay kaning kahadlok ni mos Ginoo muli ni sa pagtuman sa iyang sugo. Apil ni siya no mga asawa, musabmitar ka sa imong bana, dili tungod kay gahatag usa ba ka iyang ginabuhat ngani buta malimpyog balay kani ganit musabmit ani. Apil gid bisan katong ngilad og batasan. Okay? Now, pastor nganon di magyud sayon mo submit. Tingali mangutana ka ba? Murag kuan gyud pastor kayo rag lahi ra gyud kayo rag mas lahi ra gyud tingali kung ako gyud. Amo dinigikan nga desire nga tingwa sa babae nga mudominar man gyud murag nagyoy something ba nga sa kasing-kasing nga desire to control and dominate the husband. Now sa Genesis 3:16 ang context ani nahulog si Adan ug si Eva sa pagpakasala nisupak sila sa sugo sa Dios og na-fall sila og sin entered into the world ug muni ang consequences sa sala sa babae. Okay? Ingon dari sa Genesis 3:16, dungagan ko ang imong kalisdanan, God speaking to Eve. Inig panangkon mo ug ang kasakit nga imong bation inig panganak nimo apan bisan pa ni mangandoy gihapon ka sa imong bana ug siya maoy magbuot kanimo. So
sabi siya, murag nindot na minahon, pero kung itong i-translate sa English, okay, ang pulong diha nga kanang pangandoy, nangandoy gihapon kasi mong panadili kay nangandoy, I miss my husband, I want to be with him. Yeah, I miss him so much. Dili inana ka siya nga pangandoy ngayong isgutan din, nangandoy ka nga mo dominar, mo control. Nangandoy ka sa posisyon sa imong bana nga, mayunta ko diha. Mas plastar gyud ang kinabuhi ko ako diha. Murag nainana nga desire ba. Muning ingon ni John Piper, ni comment siya, ni ako gi-quote, ingon ni John Piper, when sin has upper hand in woman, she will desire to overpower or subdue or exploit the man. Wala, yes, sa kusog nga way, sa strength, walay, tingali, kita mga lalaki na tayo upper hand, no? Design mo ta sa Ginoo na, pero na ay mga manipulative power. Ang mga words, ang mga nagidiskarte, lahi ragyuday. Nang, di ba, mo subdue, mo exploit sa man. When sin has upper hand in man, he will respond in like manner with strength, subdue her, or rule over her. Pero muna siya, no? Now, mas maklaro ni siya na ilustrasyon, no, kaning babae nga nag-exploit sa lalaki, kaning wife nga si Jezebel. Usa ni siya ka queen nga kuan gyud, no? Evil queen. O Haring Ahab, no, yang bana, hari sa Israel na i-command. Pero si Jezebel, murag na himong, di ba tayo puppet, no? Pero murag na, something nga na bang mo nung iyang na manipulate ang iyang bana. Na usa kuan dia sa story sa Kings, no? Nga kani si Jezebel, si King Ahab gusto siya nga napanag-iya nga parasan ba nga duol ra bitaw sa iyang palasyo. Iya gusto siya nga katong paras iyang maangkon, so niduol sa tagiya, nakalimot lang yung ngalan. Gihangayon niya nga, pwede ba nga imo nang ibaligya sa kuha nga parasan kay para at least, no, duol ra manggod sa kuha niya. Kanay po katong tagiya, dili ko kay gikan pini sa ako ang katigulangan og mo po'y sugo sa Ginoo nga dili gyud ibaligya. Si King Ahab nagmugot ato sa kwarto. Nakita ni Jezebel ang iyang bana nga nagmugot. Unsa man ay nahitabo nga nananamin mong naong sa katumanggong taka para sa niya sa unahan. Gusto ta nako ang kunon pero di man niya ibaligya, dili niya ihatag sa kuha or paliton man ako sa nga usa bang kaanan ni si Jezebel. Wala bang di hari. Barog diha. Pero nag-manipulate si Jezebel. Naghimo siya letter. Dito sa letter, nag-command siya, ipagather ang mga katauhan, o gisilyuhan niya sa seal ni King Ahab, muralog siya saman, o ipagather, o dito sa gathering, ipa-invite tong tag-iya sa parasan. O ang iyang gihimo, nang hire siya og mga false witnesses, nga mo accuse atong tag-iya. To make the long story short, katong tag-iya sa parasan gibato kay ang accusation is gitunglo niya ang Ginoo. So nagmaniobra, no? So murag yes, si King Ahab mura siya og hari siya, pero during at time digid siya maugyod ang command. Si Jezebel gyud ang nagmanipulate sa iya. So mo din worst ba? Kung kalabi tong kanisa is a picture of katong nasa Genesis nga to rule over man, ma-desire to exploit man.
O I believe ka na siya nga spirit, dili lang na siya naakang Jezebel? Sige, uban mga, simba ko para wala na sa kuha. Pag sure. Nana, walang ka na sayon. Mura tingali kay lahi, ang ipaminaw na anak, nga mo rule ba, mo exploit sa mana, mo dominate. Gusto nga, ang katong throne, Game of Thrones nga, pahawa di ako'y lingkod. Sa mata ko sa, okay, so therefore, sa mga asawa, okay, we are fallen, we are sinners. O klaro to nga curse. So busa may ingon sa pulong sa Ginoo. James 4:7. Pag masinugtanon kamo sa Dios, first and foremost, you submit to God. Muni ang pulong sa Ginoo, Lord, I submit to you. Sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Nga naman kay kaning yawa mo, desire po ni siya nga iyakang tintalon ilid sa mga butang nga dili gusto sa Dios. Iya kang bahugan sa unsay di ay imuhang gusto sa imuhang flesh, mga asawa. So busa ang kung naa kay desire to dominate, to control your husband, nya kung ikaw manggaling nanakainana nga posisyon karon nya nagununa ka mo manig sakto, okay may dagan sa panimalay, wa may problema. Pero ni natrap na day ka. O niya, kung naganahan na ka na, niya, gihilan ni mo nga ikaw usa ka Kristohanon, ni submitar kas Ginoo, kinahanglan, jug ka mutuman sa iyahang pagbuot. So sukli, no, kana nga desire, sukli na nga desire nga to manipulate man, to control the man, kay dili na siya gikan sa Ginoo. Submit to God. Surrender first to God. Di na siya basta-basta. No nga instant mawala na na. Sunod. Ang utlanan sa pagpasakop. Sige nangutana mo sa namoy pangutana sing unahuna ko. Asa man di ko taman mo submit sa kuang bana? Sa magini limit ini, sa magi utlanan ning tanan. Ingon ang pulong sa Ginoo. Sa verse 24, ingon usab niya na mga asawa kinahanglan magpasakop nga masinugtanon sa ilang bana sa tanang paagi. Sa in English na in everything. Pero unsa man yun ang pasabot sa everything? Tanan ba, apil ba ang dili maayo? Kaya sakop man na siya sa tanang paagi. Everything sa Greek panty na siya. Sa in English, pero sa Greek, pero siguro ko sabi panty, apil lugar pagpamilig panty mo submit lugar ko. Dili na mao. Ang bot pasabot na all, no? The whole, every kind, including all forms of declension. Apparently, a primary word, all, any, every, the whole. So, apil pagtimplag kape, luto, mo submit ka, pero asa man gyud tama ning kini submission. Now, ang pulong sa Ginoo mo kini, Paul telling sa mga Kristohano, no? After niya na-explain ang gospel, ayaw ka mo pahiuyon sa pamatasan nining kalibutan na ipabago. Hinoon sa Dios ang inyong kagulingong paagi sa yung kagulingong pinaagi sa pagbago sa inyong pangunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. So everything, usa man ibot pasabot nga you submit to your husband in everything. Pero before that, ato sa ni siya kinahanglan mo agree tan. Kung ikaw wife mo agree ba kani? Uyon ka ba nga ang kabuton sa Dios maayo, hingpit ug makapahimot? Amen ba? Okay. So di-amen mo nga ang kabubuton gid sa Ginoo maayo, hingpit ug makapahimot.
So, maayo na para kanimo, okay? That's perfect for you ug makapahimot. Na-joy niya na. O, mag-agree ka na. So, bot na ang asawa nga magpasakop ug masinugtanon sa iyang bana sa tanang butang kini maayo, hingpit ug makapahimuot sa Dios. O, muna, nihilom na. Ang kang imong pagsagmit sa imong bana, kana maayo, hingpit, o makapahimuot na sa Dios. So therefore, mo submit ta kay kini kamo or mga asawa, kay kana maayo, hingpit, o makapahimuot sa Ginoo. So busa, kana pong maayo, hingpit, o makapahimuot sa Ginoo, kana pod ang sakop sa everything. You submit to your husband, si mga bana, sa unsay makapahimuot, unsay hingpit, atubangan sa Ginoo. Diha ang everything sa tanang pamagi. Muna ang gisulti sa pulong sa Ginoo. So kung ikaw asawa, okay, ina kasi mong bana nga ayaw simba, narira ka, bantayin ang usaban na bro, ayaw simba. Ang pangutana dan kana ba maayo, hingpit ug makapahimuot sa Ginoo? Sa dili. So kana nga tay, you would, di ba? Obey God rather than man. Ayaw hatag og tithes. Ayaw hatag ay support. Kana ba maayo, hingpit, ug makapahimuot sa Ginoo? So therefore, naagi di ay, no, kining utlanan, kining submission, mo submit ka sa imong bana as long as dili na siya mulid sa pagpakasala. Ug dili mo lapas nini. Muna siya dapat, pero timplag kape, uban pang mga buluhaton, usahay man good, no, kanang asawa mo, usahay feeling ninyo kung kamo isugo or gikuman sa imong bana, usahay feeling ana ninyo? Idaog-daog mo or mura feeling ninyo under mo nga mura bag sa manioy? Usahay kay ngano man yun nga nainana nga feeling nga kun nga pwede man ta na siya nga makatimplag siya kog liyong kapig ako man gyud. Ala lugar ka? Ano sige mo kung minsog kape kay mo gana akong love language? Ano timpla po kay? Pag mata sa buntag ang kape. Okay, ako'y timpla ko gulingon sa pagini. Nahugot na to apel, no? So, pero di ba, wala man di. Sige, atong padayon nun eh. Lucas 14:26. Kinsa man gyud ang pina-ultimate boss nimo, asawa? Ang Ginoo. Yung sa kinsa katong wari kanako nga dili magrumot sa iyang amahan, sa iyang inahan, sa iyang asawa kay si human eh, so manly no ang kwan, pero applicable gyapon na siya sa mga asawa, sa iyang bana o mga anak o mga igsoon ingon man ang iyang kagulingon dili mahimong akong tinunan mo ni ang gisulti ni Jesus kaning word nga dumot, hate ni siya sa in English, ang but pasabot ana nga kun dapat ang imuhang loyalty, ang imuhang paghigugma sa Ginoo, no? Dili gina siya pwede moubos o mahimong mupatigbabaw ang imuhang loyalty, ang imong gugma sa uban. Ang Ginoo gyud mismo ang imong ultimate nga mo-submit ka kay siya ang imuhang Ginoo, si Kristo. So kung dili na nimo mahimo, kung dili na nimo mahimo nga mas matuman gyud nimo ang ubang tao kaysa sa Ginoo, ingon ni Jesus, di ka pwede mahimong akong tinunan actually. Dili ka pwede. So na po iba mga asawa nga nasubraan pug submit sa bana to the point nga bisan ang pagbuhat og sayop tumanon na di po na mao.
Kaya ano man, ang pagpasakop o pagkamasinugtanon sa asawa sa iyang bana, nakaangkla sa iyang pagka-loyal kang Kristo. Loyal ka kang Jesus muna kay imo man siyang master ng Lord, ni submit ka. Pero diha po ang tanan nimong submission sa imong bana, nakaangkla po na sa loyalty nimo kang Jesus Christ. Die hard ka, matud pa no? Die hard ka. Yes, gikumanta nga, die hard ta dapat sa tong spouse, atong isang, di ba, panalipdan, die hard ta, yes. Pero ang imong pagka-die hard, nakaangkla na siya sa imong pagka-die hard usab kang Ginoong Hesukristo. Muna ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Now, ang panigingnan sa pagkamasinugtanon, kinsa maging model sa mga asawa when it comes to submission? Kinsa maging yung model? Tingali, daghan na kayo mo, tingali mo. Kanang paningingnan nga, I desire no, nga masama, isip masawa, may sama ko niya. Wala nilain nga model nga, gisulti sa Biblia nga, mahimuga yung concrete example sa submission. Ingon dari sa 23 sa Ephesians, kay ang bana maong ulo sa asawa, sama usab nga si Kristo ulo sa iglesia. Na duha ka personally or nga gisgutan, Kristo ug ang iglesia. Okay? Christ and the church. Na duha ka sa mani entity or example no nga gisgutan diri. Una-una, ang concrete example ani nga mao gyud ang pagkamasinugtanon ni Jesus. Ingon ni Jesus sa John 6:38, kay ako nanaog gikan sa langit dili sa pagbuhat sa akong kaguliyong kabuton, kundi sa kabuton nga nagpadala ka nako. Settled na. Sa pagani ni Jesus, kabalo siya sa iyahang role. Nga niya ni siya aron pagtuman sa kabuton sa nagpadala ka nako. Asawa, kato mga single dere. May mga single ladies dere. Single ladies, sa imuang pagsaad sa Dios, diha sa kaminyoon, nanumpa ka nga imong gi-recognize ang authority sa imuhang bana nga siya na gyud ang imuhang leader. O imo usab siyang tumanon. Munang role sa usa ka asawa. Si Jesus ni submit, no? Samahan. Ingon dari sa verse Ephesians 2:8 and 9, siya nagpaubos siyang kagalingon na himong sa masinugtanon. Asama siya na masinugtanon sa amahan. Hangtod sa kamatayon. Bisan pa sa kamatayon sa cross. Aron maluwas ang iyang iglesia. Mao na ingon sa Ephesians, Savior of His body. But aron na matuman, kinahanglan siya mo submitar sa amahan. Now remember, Christ is truly God. Co-equal, co-eternal with God the Father. Okay? The second person of the Trinity. Pero nisubmit siya. Ang buot pa, pasabot na na kay, mas ubos siya in terms kay, dili kay inana ang iyang 100% ang iyang pagka-Diyos tungkol kay nisubmitar siya. No? Christ knows His role as Savior of His people and therefore He submits to the Father. So, unsa man day role sa asawa? Nganong gihimo manggiday sa Ginoo ang asawa? Mingon ang Ginoong Dios, dili maayong ang tawo nga mag-inusara. Man siya, mabuhatan ako siya unsay description, kaabag. Angay kaniya. So ang role di ay sa asawa is helpmeet, kaabag. Muna ang role nga nung gibuhat sa Dios ang babae aron mahimong kaabag sa lalaki nga maoy sa man leader. Di ba kinsa may gisugo sa Ginoo nga magdumala sa creation? Man. Pero
kinahanglan siya kaabag. Ngunang buhatan og babay. Og di man pod makaproduce, no? Ang man, kinahanglan og babay para managhan. Okay? So kaabag, na ay mga dili mabuhat sa lalaki nga mabuhat sa babae, pero timanin yung role nga kaabag mo sa inyong bana. So dili ibot pasabot kay kaabag ka, lesser ang imong dignity, ang imong pagka-image sa Ginoo kay kaabag ramang ko. Pananataw sa Ginoo, man and woman level, you are both important, valuable, pero the role, ang pagbuot sa Ginoo, mo kini sa inyo mga asawa. So, natuman ni Jesus ang iyahang papel o role, isip manluluwa sa iyang simbahan, tungod kay siya nagmasinugtanon sa amahan. Willing siya, no, nga iyang itugyan, iyang kogalingon, aron maluwas ang katawan, siya mooy nitubos. Pero kana kabubuto na siya sa amahan, pero nituman siya willingly. Munang submission, dili lang kay nisakaw po dili, nituman. Sa mausab sa mga asawa, matuman iyang papel, isip kaabag kung siya magmasinugtanon sa iyang bana. Lahi, gyud ang role sa bana. Leader ba? Dili biya sa yun? Okay? Manang uban nga, kay unsay mahitabo sa pamilya. Ha? Ama na ang blame. Sina? Siyempre sa leader. Ha? Unsa man ang magkayagaw dia, unsa man na dia, leader. Kay dakog, kisay paninglan sa Ginoo. Ha? Ang leader. Ang ulo. Di ba? So kano yung inanaman ka, kanang gialaw man na accountability. Pero leader, manubag. Okay? So busa, kinahanglan mga asawa, mahimong smooth ang dagan. Wow. Perfect. Pleasing. Okay? Good ni sa inyo ha. Ang inyong papel nga mahimong kaabag sa inyong bana. Embrace that. That's your role. Pagbuot na siya sa amahan. So I hope no nga kung i-embrace niya siya nga role, dili mo kana bitaw mo mubati og unsa ba anang muramog ubos or inyong dignity ubos kang imong worth, ang imong value naaman sa Ginoo. So therefore, submit to your husband. Okay, napagyud ning sa kuan diri example ang pagkamasinugtanon sa simbahan kang Hesus. Okay? Sama nga ang iglesia na magsinugtanon, nagpasakop kang Kristo sa tanang paagi, gyapon na implied sa tanang paagi. So ingon ni Jesus sa Matthew 16:24-25. Si Jesus ingon sa iyang mga tinunan, siyang simbahan. Kung adunay buot mosunod kanako, magdumili siyang kogalingon. Ug mupasan siyang cross ug mosunod kanako. Dili ni sayon sa inyo ha, mga wife ang pagsubmit. Dili ni sa sayon. Kay naa kay kaguliyong diskarte, naa kay kaguliyong gusto, pwede man ka mo padayag, pwede man ka mo suggest or mo hatag sa imuhang mga plano, pero i-exercise nimo ba? Nga ang final say, dili ikaw. Amen ba na? Hilom gyud siya. Ang imo yung bana. Kung yung bana nga, ayaw sag palit, ayaw na palitang sapatusa na. Kuan man ni? Dili. Lord, I submit to you. Yes, dear. Ay, kalami ba kay paminahon mo? Pero, ano ba? Pero kumingog,
Okay. Dili gyud ikaw ang imong giyumbana mo leader. So kung naanad na ka, nga ikaw magbuot, kay na po yung banbana ka, sige para malinaw ta ang tanan. Kisa may nakasalaan. Ang bana, ang ikaw po, kay so imo ikaw asawa, tabangi po ang imong bana nga mahimong leader. Kay kabag man ka, muna nga, di ba, i-exercise na siya sa mga bata. Kanangid, sayo no, kanabitong, kinalan masabtan po sa mga bata nga ang leader po sa bali pa ni Malay, ang bana po. So kung na yung mga desisyon, no, sahay, lisod ba yan eh? Agdi yung sahay, lisod yun. Kinalan mo gini siya wisdom. So mga bana, wisdom gini siya. Kaya na po, ay, hatag lang ka mama, dato ka. Dato ka sa imong mama, kay murag, lisod magunaw-una ba? Pero ikaw, may sigutan na, sunod, ang bana na po, next week, balik mo. Okay. Okay. Kanagan, ana po kaon niya sa mga asawa, sunod, amen, amen. So, murag ang bana, hilom man lagi kay karon. Amen, kita ni. Oh, amen tani. So, magdumili siyang kagalingon. No, kuan gini siya, against your, kuan siya, kanang natural man. Against your flesh niyang pag-submit. Pero kay ni-submit man kas Ginoo, submit po sa mga bana. Nagpasaan siya kong cross o musunod kanako sa munang ingon ni Jesus. So, ang hulagway sa Kristohanong asawa kay ang magpailalom o masinugtanon siyang bana, kinisama nga ang iglesia masinugtanon nagpasakop kang Jesus. So therefore, submit to your husband. Lovingly and willingly. Siya may leader, God. Give up your kuan. Kanang ginatawag bitaw nga kanang imuhang burawi ko self-entitlement nimo. So nabay mga magtiayon diri. Nabay mga mag-asawa diri. So ikaw asawa, unya assignment ninyo ni or duli ba mo hang bana? Ignacia nga, I submit to you. Ay, kalindot. I love you. O, sa baka, basta, dili necessary galing, dili, nga, imo na inon kay mura kag, ay, buhata sa action. No? Okay? Maliit nga bagay. Atubangan sa Ginoo. Sa gibuhat ni Jesus sa cross, sa isayang submission, sa iyang amahan to the point of death. Okay, so therefore, submit to your husband. Okay? Magampo ta. Ginoong Dios, daghang salamat nining pagtulunan Ginoo. Nga gikan gini sa imong pulong ug ang imong pulong mao gyud authority. Akong prayer o God nga kini nga pulong mubunga gini siya, Lord, o kining kabaguhan, revival sa pamilya. Lord, dili ni siya sayon, apan mo man ni ang tinuod. Mo po ni ang imuhang gusto. Akong pag-ampo, Ginoong Dios, nga kaming tanan magkahiusa nga magpailalom gayud sa imuhang pagbuot. Ug giampo nako pod ang mga asawa nga imo sa silang taga-grasya nga muuyon mo submitar sa ilahang bana. Sumala sa imong hingpit nga pagbuot. Sa ngalan ni Jesus. Amen.